karadyo, ani ana sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Okay. Sige na. Andam na tanan, andam na. Oy! Unsa ba to? Nabangga? Nagbangga? Sa sakyanan? Murag duol raman to. Bibitan awan ninyo, be! Sosihan ninyo! Diyos ko, sila si Mateo og Jo. Sila si Mateo og Jo. Sila si... La? Lola? Patay na ba ko? Ha? Aw. Hospital man di ay ni. Buhi pa day ko. Nagamang mga nagputi, Nya mga gwapo o gwapa. Apil na mo. Abi ba na ko mga anghel o mga kalag? Kuyawa naman tani mo la, uy. Paglaro, Lola. Okay ra mo. Wa mo maunsa. Nganong maunsa man mila? Ikaw man gani mong gikabalakan pag-ayo. Ay, nagtuo magugog kamutong... Lola, ayaw na pagtabi. Relax na, ha? Aw. Relax, gido na. Ay, pastilan, oy. Nganong ni amat sa taining kwarto sa ospital? Nganong wa naman lang yung ko papauli ang diretso nga okay naman unta ko. Oo. Nasuko na sa ka, Lola. Usa ka na sa na yung mga BP ron. Ha? La, kalma lang. Mas okay gid nga naa ka diri kay mamonitor kag tarong. Ay, di. Mas nindot yung tuatas, bay. Kay makatarong matagtabi. Makatabi na mong ka diri. Nya, unsaon naman lang tong among giandam nga sorpresa para ninyo. Katong mga taga-merkado nga mga dancer, may na bang musayaw? Ako tong gipaandam, munayaw sila sa inyo ang pag-abot. Nya, na pa yung mga drummers. Ako na silang gipabayaran ni Mon, Lola. Gidoble na ko ang ilang TF. Ay kabalaka nila. Pero wa sila makaperform. Ay, unsaon nga natugpa man ka dinhi sa ospital la. Lain sa kayog manayaw sila nga naa man ka dinhi. Oo, sad bitaw, no? Ay, ugma na lang. Pabalikod lang na to sila. Onya na lang, Lola. Pohon sa imong birthday. Na, kadugay pa. Pila pa kabuwan. Sagdi na good, Lola. Ayaw lang sa paghuna-huna, anak la. Malipayon na ta nga okay na ka. Og okay ra sad mi. Pasalamatan ni Lord, ana. Kinsa man da ito untong sakyanan nga nabangga. Kumusta naman in town ang driver adto? Doble ang kalipay ron sa mga tao. Kay gawas nga nalipay sila nga nakabalik na ka, nagpakaon bagid ka. Doble nga pasalamat sa ni bro. Pasalamat nga nakabalik o pasalamat nga gipalayo sa disgrasya. Maog yun. Pero lawgawa bitaw ato sa? Kunwa pa di ka to kanang kunwa pa taad to makapadaplin una para nga mo relax, kita ginoon ta tingali ang mabanggaan na tong delivery van. Pasalamat bitaw ko nimo, bro. Nakahuna-huna ka gyud nga mupadaplin una ta. Lain magukeng kuba na ako atugod. Pag ingon ninyo ni Joe nga gikulbaan mo, kusog sa din akong kasing-kasing ni butok-butok. Anak ko siya. Blug. Kusugi kayo. Mo to nga mingon sa ko nga padaplin mo na ta. Gipanaliptan kita sa langit, bro. Tural. Buutan ko ta. Yay. Nagkinahanglan na sa kagproteksyon sa langit ini, bro. Mateo! Welcome home! Yes, Hey, what's wrong? That was just a welcome kiss. thank you. My pleasure, Mateo. Hey,
Nagpa-cater gyud di ay ka? Wow! Kao na, Jisa. Sure. Ganado yung kay Kurono kaon ay. Hi everyone. Ay, hala na. Namira ang food. Malipayon kay babae, oh. Nga nakakiss ni mo. Sa sula. Wagid ko kalikay na. Huwag ko mag-expect nga mo kiss gid siya ni mo. Sa lips pa yun. Bro, mangwas-was ako. Grabe, smakra ganito. Bisa na. Nakadamage na to na ako, bro. Nag-post na ang taga-office nila ni Mateo la. Nagpa-cater gid ay siya. Amayo hinoon para malipay sab ang mga tao. Nara mga pictures la ay. Nasa mga video. Uy, wa man lagi ko makakita sa... Jesus Mariusep! Unsa man na! Nihawak man lagi nas Mateo ni Jessa! Kalami ba ilitan niyag balikas, ay! Oh, Og nagpahaw-krap sab si Mateo. Nagpatara lang. Di ni maayo. Natawgan ako ng tawhan. ayaw lang, la. Ayaw lang. Ayaw lang, ha? Musugot ra ka, anak! Kuwaton lang na to sa Mateo la. Dili na to siya samukon karon. Gusto nyo kong samukon sila! La, kalma lang. Oh, tanawa namuha na sad ka Alkansig yung ka kung magpadakas kalagot lang. Naglagot yung ko para ni Mojo. Kung ni apatong babayan na karon, na ilang paso ko man yun ba? Kalma lang lagi, kalma lang. O magani ko masuko. Sigurado ka? Wa ka gyud masuko, Jo? Nasuko, manggugo. Nasuko ko pero ako lang kita ko. Lami magtusok magon tug dagwa itong bayana. Mabungkag magitingal dito ba kung ako tusok magon. Pero bisag nasuko ko. Kalma lang gid ko. Kinasugdan na raban ako nga okay lang ko. Barugan na lang ginin ako. Pero May nakakuha kiti ay og video. Oh, yapil pa gyud og post. Wow. I'm sure nakita na ni Jo. Og imposible nga wa. Og dili ko mutuo nga okay ra gapon siya ini. Di ko mutuo. Uy, asa naman to? Oh, nawagtang manog kalit? Gidilit ang post? Okay na, bro. Gi-delete na. Yan sa man. Paano yung bayota? Ayaw na. Warningin lang, next time na mag-post siya. Klaruho na. Okay, bro. Pero, wa pagikaha makakita ato si Jo. Well, may bawa na, bro. Hindi Pero- pa uli na ko niya. Pero kining sure nga wa gid makakita imong lula. Kay imposible man nga dili to manawag. Maugit. Ay. Sige, bro. Upauli ko, ha? Next time nanda mo gawas. Waay problema. Nya panawag lang niya kung may mangulatan nimo ha. Hindi pa uli nimo. Okay. Lola! Aray! Lola! Ikaw ha? Hoy! Gikutas! Uy! Gikutasan ko sa akong kalagot! Kalma lang, ha? Kalma lang. Maunsa ka gani. Kabala ka! Bago pa kong niinom sa akong tambal! Okay la. Mati, okay ra ka? Ngano man ka? Nganong hilak-hilak man ka? Ha? Nga nakalikay na magkas akong pospos kay gigakos magkas imong asawa! Murag wa magkugak sa lola para panaliptan. Oh. Murag nagupok ba ng akong kabukugan? Sa?
Mo na hinahitabo. Wagid ko kasagang. Kalit kayo, good. Ay, imo yun tayong tong gitok mod. Pero ikaw, sundog patara ka man dyan. Lola. Lakoan, na-shock man gud sila. Wa gani siya magdahom. Ay, sa sunod, ayaw na yung pagkumpiyansa, ha? Ayaw na baya yun. Di na gyud, Lola. Bagaa sa yugnaw atong babayhanan, oh. Dili matigali madutlan og barina tong naong nga. Mabali patigali barina. Pero madutla nagkumo la. Ah, Bitaw. Labinag ang imong kumo. Jo na! Lumping tingaling apapangin kung maigo. time pa. Kuyawan lagi ko ninyo. Huh? Bayulinti lagi mo mga hunahuna. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!